RMN. Ay, hello! Kumusta ka mo? Yan sa mga alagad sa kanina ng Trifon Morales. And then, may partner sa mga ko diri si Juan Itayan. Kumusta ka mo? Kung ako ang pasultiyon, asap kita ha? Always say a prayer mga kaigsunan. Ako sa ipang musta ka dito si Sigfredo Asignar Jr. No? Okay, kumusta rin Dias mabulo. O, maayong pagpaminaw ni mo. And then, nga usab ni Konsihal Montur Tatoy. Nga kung suod kayo. Nga wipe pagkausab, wipe pagkalubad. Salamat kay Konsihal Montur Tatoy og sa imong mga constituents dito dito. Dias Panganan Island, kumusta mo? Og sa Santa Rosa, Ulango Island. Ala, sige, maayong pagpaminaw. Salamat kayo. Usahay rin mga natin mag-bike o magpasalamat ko dako ninyo kay maminogin mo sa among istasyon. Thank you guys sa inyong pagpaminaw. Okay? Pero, so tapos ko rin itong katagan ng bagdagan na pinadakin is usa ka napatago, usa ka babae na napatago sa nga Carmen. Inigibatan ng duwa sa radyo na Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Carmen. Kini ako problema bahin ni sa kumbana nga dili kaayo hingaligo ba magsigilag pamutang o pahumot ug kun nganong na problema ko ani ingon magud ini ang mga panghitabo. Pangako sa'yo ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo! Ay, hala, naabot na di akong bana nga usa ka habal-habal driver. Anawa na. Nanimaho na sa ding init. Gigutom na gini. Mag-andam sa kupara pa ni Udto, be. Gang! Dali na! Nanay sinukad! Ay, kapoy, oy. Nanay ka diha. Gang, pamaser niya ako ni mo, gang, ha? Paunsa ka? Pamaser. Pamaser? Oh, pamasahe ba? Bidas sa di mo. Di na di ka mo balik o pamasahiro. Mugrahin na di ka. Oh, wala sa kugang kay murag. Ay, lami mang ikuan. Ha? Uy, kaligo sa, uy! Ha? Kaligo sa didto. Kalain sag maglayong tang nanimaho ka diha. Ha? Magkapawaan na sa gana, uy. Kuan. Lami man kahaikuan, may nang magkuan ta nga humot ang kuan. Ito, saragon sa kuan na buot sa buti mo, eh. Kada kong kuan gud na unsa man ni siya Ay, uy. ka makatug ba? Buot ako ipasabot ba? Lami kay ikuan, lami kay katug ba? Kay kapoy kayo. Oh, sus, katug daybot mong ipasabot. Unsa man sa di mo, be? Ay klaruha Tula, sa diha. tula, oy, imo, Bray. tula. Marong number sa tani mo. Sige katug lang sa diha. Abi na ko kunsa na kuan na. Huhuy. Uy, sister, wala naman ka maato sa simbahan, uy. Hala, daghan na ba kayo ang umaabot ng kalihukan dito? Nangitaan mo si padre. Busy pa mong ko, sister. Uy, basig next week, makatungan ako dito. Ina lang si father nga mobalik na ako dito. Sige, sister. Sige. Gang, ato na ko, gang. Nasa ero pa ko. Sige, gang. Hala, imo nang ba na, sister? Oh, nga naman, sister, kaila mo? Oh, dili man. Siya magitong nakita na ako nga mihatod ni Brad Natoy sa simbahan. Siya mo'y gisakyan. Kaila silang Bernatoy? Di man sab sila kaila. Mao ba? Nga no, day, unsay problema, sister? Ay, kuan man good ka ng paghatod ni Brad Natoy, siya mo iyang nasakyan. Oh. Pwerte man kung bagulbol ni Brad Natoy, Marie. Nga naman, unsa may gipagulbulan? Nag-away sila? Wa man? Nga naman, unsa man di ay? Kanang gipatinglan siyag mahal, dako ra? Dili sad. Ay, unsa di gireklamuhan day sa kung bana di ay? Nga no di ay? Pwerte ko nung baho aoy, muragway kaligo. Pwerte man kung panabi ni Brad Natoy. Nga wa ko nung kaligo tong taong tawhana kay pwerte ko nung baho Nya, wa pa ka dog face mask.
Kahila sa gutaw niya, natural manimaho gid na kay nagunas karsada nang ginabuhi gud init og uwan unya singot grabe pagid kaayo. Manimaho gid ang tawo uy. Pero ingon man si Brad natoy, sis ba nga, pertigo ko na yung baho, murag dili masingo ang kabaho. Kahila sad niya. Ngano siya naligo siya? Ay, kani nga sister, ay ayo lang kalain ha. Ayo lang sapa ni Brad natoy nga, ako nagsulti ni mo, basig magkagubot na noon. O magkagubot gid ni. Kahilas gutaw niya. Layman man unta siya pero libakirog himantayon. Ha, Ay. karon lang gid siya. Sister, Nahibaw ko nga manimaho gud ang akong bana kay init gud ang iyang trabaho gud niya naas karsada, nagdrive og habal-habal. Unya sington maughan sa singot. Pero ang ako kalagutan sa akong kauban kay nganong ipanabi pa man gud niya nga baho kay ang akong bana. Mo nang suko gud kaayo ko. Unya, ay miyot, may kinauli na kadong. Oo, unsa man. Magpahatod ko nimo sa simbahan. Sige, mas mayo. Hato, ka, mag-meeting mo ron. Di man, basta kay ihatod lang ko dito. Sige. Baka na sa dabi kay gutom kira. Sige dali, kay mag-ilisan ko ha. Sukaran ta kadaan dire. Ay, salamat gang. Recorded by X Thunder Gaming. Nagpahatod gid ko sa akong bana aron makita nila nga si Miyot akong bana o gusto sa gid nako nga kumprontahon natoy ang kauban akong layman. Unya, Saban gang, kuha ka din eh. ayo na lang oy kay basig madugay pa ko. Mo-chat lang ko nimo kung magpakuha ko. Sige gang, kayo masayro pasad ko. Sige amping ha. Uy, kaligo niya ha. Gang. Gang, kaligo niya ha. Gang! Kanahan gid ang tawhana eh. Pakaligoon na gani, di gid ko paminawon. Kandingon man ang tawhana eh. Uy, hala ni ana eh. Si Brad natoy. May kay ni ana ning kanahan. Ha, karon ka lang. Oy, sister. Ikaw di ay. Ako ni. Oy, ka di pa sa hiroto nga balhabal nga niabot. Ako taon Brad. Ngano day Brad? Kagwan tuloy kas baho ato no. Nga ato baho o atong driver nga murag buhay kaligo. Animal gid ang tawhana da. Suke dito nimo, sister. Biliban ako nimo ay. Usa ba nanguyab to nimo? Sobra pas uya Brad kay ako tong bana. Mayo noon. Usa. Ako tong bana Brad. Ang imong gipanabi nga way kaligo kanang baho kaayo. Ako an sister kaning ang Ano day ka ana Brad? Naon sagod in taong ka? Naa ka sa simbahan nag-alagad Brad nya ingon ana imong batasan? Oh, sorry kayo, sister ha. Sorry. Kuan- Pwerte na nimong pagdaot sa kumbana, Brad. Wala gyud kay bawo nga imo ba di itong bana, Mabana to nako o dili. Dili maayo imong gibuhat. Naagagod sa simbahan nag-alagad gud. Nya mo na batasan nimo? Gusto kay ka manaot sa imong isigataw? Ngano man taw na dawat magkapakaliman, oy? Ha, akong sultihan si Father ini ha. Sultihan ako sa nga pwerte nimong pagdaot sa kumbana. Oh, sister. Kauban simbahan patuon ko ka kay may sulti niya sa kauban mo simbahan patuon ka niya dito. Ngano man ko no? Nagkagupot mong kunom dito. Ha? Unsa man taon pakauwam lang ka dito gang oy. Naunsa ka? Taas kay ang respeto sa mga tao nimo nya karon kita kag kontra simbahan bida. Kauban pa gyud mo. Unsa man nang itabuan Time pa sa ngano day ka? Kasabaan ko nimo? Wa bang ako ba nga buutan ang tanaw sa mga tao nimo nya karon hibong ang mga taon kita magkontra simbahan. Nahibaw ba ka nga dili ka gusto away, hibaw ko ana, di ka gusto gubot. Kinahanglan nga patason pa nimo imong pailog. Oo, bitaw. Nakakita kog away dito tungod nimo. Ano ko tao napil mo ko ana? Mangutana kapag ngano? Tungod ana imong kagayas o nimo. Kanang imong pagkakandingon. Kapila na ko magsigig ingon nimo nga kaligo perme. Kada ni maho na ka. Noon sa taon kagang, uy, natural ni mahog, yoko kay na mo karsada. Dagang singot, abog pa mo, maugan na rin sa kong lawas. Maugan ni, giingnan ta kang kaligo perme una ka mulakaw. Di man ka maligo.
Kapoy nimong karahua ka. Mo naman ni mao pagsamot. Bida sa nang storyaha kang oy. Mauna nakakita kog away dito kay ikaw gilibak dito. Ah. Ikaw nga driver sa habal-habal baho kaayo way kaligo. Nabanat ako kagod. Malipay day ko nga ila kalibakon. Gang. Tanang pagdaot og paglibak, naani mo. Hoy, maka-high blood, miyot. May untag dita ka bana kay okay ra. Di ko mauwaw, unya. Kay bana tamang kang anggawa ka. Mao nang nasakitan ko. Okay, kitsa may nanao taon dito nako ha. Kaila ko ana, kaila di sila Maobit nako. taong gidaot kanila kay wa sila kaila nimo. Ug sa dihang naibaw na sila nga bana ta ka, diha pa sila mikalma og panaot. Pero nahibaw ko nga og mulakaw ko didto, mubiya ko libakon lang gihapon ko anang mga tawhana diha. Ay, apil ko sa maong libak. Mo nang na high blood ko. Nakasabot ka, ha? Animal. Pero gaba, kinsam na sila. Kinsa naman tawa nang dakot ako. Kinsa na gang! Uy, Soko kung na sigahi anay mong mata, ha? Mura ka bayag zombie miyuta ka. Lagot ko gang! Hilom diha ay, ka-uwi ni mo. Lagot-lagot. Kinsa lagi? Tampag pa ka nga patasan ang akong pasensya, otro sa kang kagwanga ka. Sultihi ko kinsa na tawa na. Kinsa nga na niya. Natoy, katong lay minister. Ay, katong upahon? Di man to upaw, uy. Awa na buhok sa ibabaw. Natural, kay pahak naman to. Di ay ba ha? Kaya nga naman, sulngon mo dito sa ila. Di kay sulngon lang gang. Ako yung atakihon, gano'n ako. Atakon na ako. Miyuta ka, oy. Parehas na, sulngog atakihon. Atakon gang. Atakon. Oh, atakon. Parehas Parehara na. ko taon. Kalahi ay spelling ako no. Parehas ba na, be? Hilom ha. Ayaw pag pinulusok po diha ha. Tingay nga. Awar yun natawanan ako. Awar yun na. Ingot, ayaw na lang. Ako na'y bahala ini. Ayaw na pag-apil-apil. Uy, bito ko di ba ako apilon? Ha? Mao may subject na gumuta. Dili ikaw subject, oy. Kanang imong pagkakandingon. Kung maligo ka palang unta, wa giuntay problema. Wa untay mga libak, mga pangdaot, diha nimo. Pero gahi ka magay ko. Bisag unsaon ka dingon ka manggod, mao na nagkagubot ni ug hasta pa ko nga way labot napagan ko. Sagdin lang gang. Ay lang pangita gubot. Hilam di ay. Kung di ka gusto nga makakita kong gubot, kaligo dito. Why problema? Hilantan gani ko, maligo ko. Sa? Recorded by X Thunder Gaming. Ambot og tinuod ba ni iyang giingon nga hilantan ko no siya kun maligo? Mao nga nisamot ang akong kalagot kay murag nangita lang gyud ni siya grason ba nga di siya makaligo. Unya, Ayaw tuuan na, sister, oy. Mas masakit nun ka dayon kung wa kay kaligo. Wa kay limpyo sa imong kaugalingon. bitaw marino. Niingon gyud siya nga hilantan ko no siya kun maligo siya. Ay, sus. Di lagi na tinuod. Suway. Ha? Suway. Unsa ano ko pagsuway mari? Ay, bubulag tubig ug usa ka balde. Aron mapugos ka kaligo. Ha? Suway. Total, wa man say mamatay, anak, kung bubuan lang kag usa ka balding tubig, di ba? O, dili man ka na siya gremlins. Unsay gremlins? Ay katugong murag kuan iring o itoy ang naong o kung mabasa sa tubig managahan. Mao nga suway. Aron matubag na ng imo mga pangutana. Og mahibaw-an nimo kung unsa gyud kakandingon ng imong bana. Sister. Akong gisuwayan ang giingon sa akong kauban nga yab-an ako usa ka balding tubig ang akong bana aron mapugos og kaligo ba. Unya tan-aw nato og tinuod ba gyud nga hilantan siya. Moto nga pagkaugma dayon akong gipangandaman, gihuwat lang gyud nako nga matuog siya. Unya. Ay, nahigda na. Matuog na gyud na ron. Ani hagok naman di ay na. Pataod-tauran lang ako kana gyud mahinanok na gyud. Gusto ang tubig bi. Kadto daing balde, gisudan ako sa tubig, ako tong ibutang daan diri sa may sala. Wa na hinanok na gyud ni ganina pa man ni naghagok. Ha, karon bubuan ti kaning usa ka balding tubig miyuta ka. Tan-aw na tug hilantan ka ba? Di ana. Ibubo ko na ni. Tabang! Malungot ko! Tabang! Tabang! Karon, di ka gihapon maligo, nabasa na gyud ka ha. Kaligo na lang didto, panabon og maayo. Naapoy shampoo didto. Unya pamutang og perfume ini kahuman ha. Day! Kuro ko ka. Gilantan ko, day! Ha? Wana! Gilantan ako, ani! Hilam day.
Mao na akong problema sa kong bana, bisag ibubuan akong usa ka balding tubig, wa gyud maligo, nanarapo ra. Nya may tumar pagtambal si Lanat. Tinuod ka ning iya no, di ka ni binuang lang. Unsa ang kumantaw ning bana nako? Uy, unsa man ka mo ang pasultihon, Carmen? Ay, sendo na to karong adlaw. Atong sinder, Ate Pres, si Inday Carmen. Carmen. Problema ning Inday Carmen, Ate Pres. Nga naman. Kaniyang banaway kaligo, taon baho, taon sa kayo. Laway kay ba? Unya. Baho kay Ate Pres, hanggang saon nga. Hindi sa maligo. Di maligo. Di sa maligo. Bot niya, warabi siguro ni butag-butag deodorant, ang ilok taon ani ning panington, lain kay baho Ate Pres. O Nga sa tinod. trabaho niya. Awat driver taon na balhabal Ate Pres. Oo, niya, pasahero ni mo, kung ikaw driver, manakom, di ba, nakaginawa sa Mao- stock Mauna ang Baho mga kayo. iyang mga pasahero Ate Pres reklamo Mo, gyud. reklamo, yun. Luoy kayo. Nga naman sad nga, di man sa maligo. Gilantan man taon siya Ate Pres. Gilantan yun, kung Gilantan, maligo. gibubuan Kira yan. nang una-una. Gibubuan niya tubig sa balde kay tabagan si siyang kumari. Aw ka sister simbahan gibubuan niya usa ka balde Balde, tubig dayon. ni kurog-kurog nya nanrapo ra nya ninom og tambal sila nat. Hilantan yun ka Ang siya. ka tinuod ba ka di ba? Ikaw ba naabay ba? Murag, ang iya, ang Ligo. tingali kun, hilantan ba yun tinuod? Oh, mao lagi. Pagkaliguon. Oo. Di ba? Bam. Ligo Lunes, hilantan. Ligo Martes, hilantan. Kada adlaw siya maligo. Kada adlaw sa siyang hilantan. Hilantan juga. Oh, Gali, oy. akong miga Ate Pres. Malantan. Kun ang iyang ikaligo, ang ilang tubig ulan. Nga. Oh, muna di gyud siya maligo kay sa among probinsya Gulyat, Kasagaran, lagi may mga tubig, doon na may tangke sa uwan. Aha. Dili gyud siya pwede maligo sa uwan kay hilantan gyud siya. Oh. Kuno Pero sa- kadang uwan sad nga direkta bam nindot pa kay ligo basta uwan no. Nga dong mahilantan man kun maligo sa tubig sa uwan. Maugiya mahilantan gyud Pero siya. tubig sa puso bam dili ra. Dili, kanarag yung uwan. Doy, Oh. di mo kumtuo ana, uy. Sa iya sa tingali. Yara na huna-huna tingali. Ma, Nga naman, human nagaligo sa tubig sa uwan, dito sa pandarapo, o nya mag-ilis dayon. Nga, mahilantan juga. Mahilantan yung kuno siya amot, oy. Ay, yara na Pero lain man tong akong amiga sa Gulyat. Nga naman. naman. Inikaugma, mahilantan siya. Ah, Manakit sa dayang oo. nga naman. Ambot, ay. Nga naman, bam. Asa nga ubam? Iyang oo, yung butangan ko ng mga udlot sa lagnob. Kasakit ko, no. Ambot mo, ay. Inigaw ba? Siya amigo, hilantan. mga amigo to? Ang birahan wag ba yung bata? Kundi erta, ha? Hindi. Balik ta. Balik Yeah. ta, balik. Kung ari ka sa, Sa? Mark 12, Oh. verse 30. Ah. Mark 12 verse 30. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong Kinahanglan mo kasing-kasing, yun na. sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Dayon. Ang sunod, mao kini, Ah. higugmaa ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang mahinungdanon Gawa sa kay nining duha. Ah. Kaling akong gibasa dapit sa katapusan Gulyat, Osborne. Ah. Ang sunod, mao kini higugma ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Mato pa ni Padre Journal Concha ang pare nato sa Oslo Gulyat. Ah. Kani bitong linya nga nahimutang diri nga sama sa imong kaugalingon. Ah. Kung higugmaon imong isig katao, unya higugmaon sa nimo imong kaugalingon, buti pa sa butana nga imong pakanon sa saktong oras imong kaugalingon. Maligo ka aron mag-keep healthy ang imong kaugalingon. Dili ka mag-abusar sa mga ilimnon, mga tabakon sa diya para sa imong kaugalingon. Apel din na siya imong tukaron Gulyat sa Ah, di ba? pagbuo, pagsugo sa Ginoo. Kanang ligo ba? Kay kanabi tong istorya sa karaan mo katigwangan sa mga probinsya Gulyat. Ah. Man nga, gaabusar mo kasi imong kaugalingon. Na ilang linya, ingon ana sa mga kakaraanan sa amo Gulyat. Oo. Ayaw pa si Pad-E imong kaugalingon, na ingon ana. Ma'am, ano pa si Badan? Wako kasabot, ma'am.
Kada ba ka ng... Di maligo, mao na, pasibadan ka galingon. Apil lagi na ka ng patakag hubog, patakag Okay. gabusar kasi mong lawas. Pero ang kaligo, dili mo na abusar. Oh, mo lagi nga apil ka na siya sa pagkaligo. pag-amping sa atong kaugalingon. Og di ka maligo, mao nang abusar, murag mahog ug abusar bam. Sa imo ko galingon kay kinahanglan yung kalimpyo, di ba? Oh, Pero kani ato tingali sa kayong panahon na nabawa, tingali kayo maligo, no? Wa, ang kanang sa No? India, Ate Pres, nindot ka nila. Oh, di ang ba ilang naligo ikaligo, kayo? ang ihi sa baka. Ha? O, tinuod bitaw, Ate Pres. Badyoy. Oh, mauna ilaha, oy. Ganun nga Wato na, na nila sila ang tubig. baka. Doy. Mangihi. Ini pangian na, Ate Pres, ang ilang is ikuan dito sa ihi, anak niya, ilambos, anak. Doon ang humot ka na sila. unsa man lan. Mauna nindot, padraibo habal-habal. Lan. Kana nang ug maingon ka dili ato nga pag-unsa dili ingon ato paghilas nga istoryano. Ha. Kung baka nga laki ko mangihi, maglisod pa ka kapag saod. Murag huli sa ilang una-una, Ate Pres. Ay, Huli dahil mo na sa di ko ilang. na. Di kay Walang kakuanan na. lan. Murag huli water ba? Alan. Hay. Akong pasabot kanang baka kung dili ato nga pagkuan na sulti nga helas. Ang baka ko mangi laki maglisod kag saod kay mo sidlit man siya palayo pero katong babae nga Babae na nga ilaha. babae nga baka nga mangi Ate Pres mudritso siya agas niya daghan niya dakwang yung bulyom. Mas nindot ang laki kay mo nag-shower. Oh, bitaw. Dili maglisod na kag saod kay mo. Imo nag-isaw di mong upa. Dili kay ang portion sa iyang pagsidlit layo man pero kung babae nga kanang baka kung mangi siya mura na siya gripo nga na abre Ay, down kung kabaho ka na, oy. Ha? Kabaho, may pwede na lang kumasaw sa ihi. Balik ta. May Unya, pambaho na. Balik na, ang tagulyat. natural. Unyari ta muli ko balik, ha? Sige, Oh, sige. Kaning gingon, kasi Cinder, si Carmen! Carmen. Kanang na ang kuan lang gini mong bana, puro sigahagyod siya nga maligo. Correct. Pananglitan og hilantan siya kada ligo. Mahimong mo konsulta ka mo sa doktor kung unsay hinungdan. Nayo kung maana na siya kaligo, di na mahil. Iyan na lang tingali ng huna-huna. Kanang iya pang kagalingon na mahil. Dadiri, Ate Pres, alain mo nila. Nga. Ang ilaha, urine og ang dang kanang hugaw sa baka, mo'y ilang sabon sa ilang Di lawas. na ko palabot, ana, oy. O, mo rin ay. Mo rin nindot Di na ko palabot, Unyari ana. gulyat, matiwasan Di ko. nagdapit, Sige, ah. sige, ma'am. Pangutana ko no, ug unsay hinungdan, pangutana sa doktor, ug anong kada ligo sa imong bana, hilantan man siya. Maana ang doktor, bam, nga ay mura ng huna-huna. Pero sa mo ang kakaraanan na tipresik ko katang syudad mo nga pure, Oo. kami sa among probinsya, kanang usay, dili may piliguon sa mong mama o Ano man? Lunes. Bernes, di ba uban, Martes, Bernes ba to? Ayaw kaligo kay Lunes ron. Birnes ug Martes amo, Ate Pres. Martes ug Birnes, di ko paligoon sa kulula. Sa Pero kulula. wala na, uy. Karon Lulat, na. Wala. Kanang Semana Santa di Ate Pres, kanang alas Oh, 3, di kaligo, di kaligoon. pagkaligoon. Oh, karon, wanay. Wanay. Ate Pres, nasa Ah. kinaiya sa amo Ate Pres, kanang grabe itong magtiayon nga bagong minyo, bisag dili bagong minyo. Basta gani doon ay gimbuhaton sa bana ng gabi. Di kaligoon ni Dili kaugma. paligoon ni kaugma ang karon bana. maligo na, ay. Human gani, ana dayon, maligo. Ah, tinuod Ba? na. Ah. Mubalik na ta. Balik na lang. Balik na lang, Balik Bam. ko na ta Goliath. Unsa to sa Australia? Asa to sa India? Asa to? Ano na, ina, sa FBO? To ba Goliath? Ay! Unsa to sa India? Asa to? Africa. African. Sa Africa Africa nga. na. Pero kani ato tali na gulyat. Uy, Karon ni Ate na. Pres, kay na para nila na may benefit nga makuha nila. Allah, kan mo. Goliath. Ah. Sa ila ha, kung mangit siya, o kanang kumaligo siya sa ihi sa baka, mas less, sa yun sauron, ang katong female nga baka, kay Ah, dito magtagat. female kanya. ila, Bam. Ah. Okay, ilang may sahod ang ilang o. Karon. Kay hilamos pa nila o. Karon, punta na ko Goliath. Ah. Okay ba kong muligwa ng baka, punta na ko. Ay, Ate Pres ha. Hay man to. Oh. Tara. Tara. Di na ko ano palabot. Bahala na. Bahala. May uwan dito. Uy, anong, kana mong isa, baka mo ilang Kuha lagi. Nasa benepisyo nga makuha sa ilahan ng Sa pagtuo. ilan ng Ate Pres. pagtuo? Ah. Goliath. Ay, Ako'y Bam. pangunta na, kung okay ba ko na maligog baka, sige. Sige, ikaw. Kamuduwas pa sila, pangunta na ako, sige. Ganahan ka nga maligog ihi sa baka? Kana, usbag pangunta na. Ganahan ka sa baka? Ganahan ka sa Gusto baka? kong ihi sa kabayo!
Salamat ako sa katitulawan, no? Kung ako ang puzzle, Tihon.